Sa muka, bitaw na mga season sa kinabuhi na kanang ma-realize na bitaw ni Mon sa naka-weak shit yung lawas niya. Mamotivate na din ka mag-exercise kunuhay. Nya, promise na din ka na from now on, buhaton na dyan ako ni taga-simana. Pero pagkalabay dahil wala pa isa ka bulan, muundang dahil hapon kay gitamad. Mao dyan ako mainumduman na ng People's Park bay. Dari, manggod may jogging good sa una. Nya, taon-taon na pudbaya ni wala gipalaagan tungkol sa COVID. Magisilip na mo ni atong August para kumustahon ang lugar. What is up, mananap? Welcome back. So nata karon diri sa J. Camo Street. Time check, it is now alas 10 sa buntag sa Domingo. Bato na to karon, tanaw na to sa tirada karon sa People's Park, no. Dugay na ko wala kabalik dire. Sa mga wala nakabaluan ng P-Park, 4-hectare cultural theme park ni siya nga nag-open atong 2007. Nagkan kay makita dire na dire Durian Dome, mini forest, dancing fountain pagkagabi. Napay playground niya, daghan pug mga sculpture dire ni Kublay. Nya masilipan po dire ang museo Dabawenyo. Advice so na ta karon dire sa sulod, kadali lang ako ang mic nakabalong. So mao ni siya ang sa mga wala kabaluan ng People's Park, mao ni siya ang jagingana namo sa una taga kadlawon. Jagingana ni pagkakadlawon pero pagkagabi daytana ni sa mga teenager. Mao ni siya itsura adto may aning fish pond, wala isda. Nag-lockdown po siguro mga isda upos la kabalik. So well maintained jud siya guys. Wapo gyapon kay ang lugar. Hilog gyapon kayo bay, grabe. Hilog kayo. Suryanan ni nga lugar para sa mga turista nya, para pud sa mga taga diri lang sa Davao. Kasagaran ganahimo ni nga lugar pang jogging or zumba. Ang uban diri pud ga practice og sayaw. Nahimo ning vaccination hub at quarantine nya karon tuiga ra pud ni gibalik. Kanumdum pa ko before pud jud aning P-Park, PTA grounds paning lugar sa una para sa mga sporting events. Likod na mo gud sa mga eskwelahan sa una sa Kapitan Tomas. Di jud ko kalimot ani kay natoy ka isa pagka elementary nga sa kakiat nako gitry nako pugos og dagan ni tibok area. Nya kay 4 hectares gani no. Basta kay nang luspad lagi ko hapit ko kuyape. Baa lagi sa ko mga classmates lagi. Pero may na lang kay wala ko naon sa ato, naulian na pud ko pagkataon-taon. Anyway, mao to gituyok naman yung P-Park niya. Nag-reminisce ko gamay sa mong mga exercise diri sa una. Sa una, diri mi nagka-push up no, mag-exercise mi taga-buntag, dagandagan, mag-sayaw, mag-zumba. Yan, nga to may dito sa likod sa gawas para mo inom og tubig. Yan, namasin na dayon may. Paki-like ko ani nga video bay.